Ay, kuya ba eh. Lugaya tonduha ba eh. BI raman ta ko nag ay unam di ko tri BI dai eh. Ano kung pasod sa kong asawa sa kwarto gabi ako kadulog-dulog da. Suko ay sa katonduha magud ba. Bang. Buti nagdagkuan ba. Tugon okay. Ay, pagod sa na. Brad, mayat. Oh, amo. Unsa may imuang kuan ya? Plano kay sa trabaho na to. Sa may atong trabaho. Maabot ako mga amigo ron. Bantay to ha. Kay nato sila paingon diri magtuog sa katulong ay ko. Pila man to sila kabog? Duwa to sila magsunod-sunod to sila magdungan. Posible magdungan to sila. Sige. Ano mo patong sa mga asawa sa kwarto ko? Bantay ha. Kawa lang mo. Sige. Manana sila ha. Pukawon ta ka, boss. Pukawa ko Sige, matong sige, sa ko. sige. Okay, ako ang atangan dire. Sige, tangi. Pukawa gyud ko siguro wag ko pukaw ka. Oo. Makamata ko. Ako'y bala. Sige ha. Tuog Sige. ako. Sige, ragpanugo niya. Pura ba mo sweldo dayon di ra ba? Dugay ra ba hatag? Tagi-tagihon ra. A few moments later. Oo na siguro ni hindi mo ay nga mo abot. Siya siguro ni kumpare. Mao gyud dagwaya to ni Agi oh. Murag na oh. Asan? Pare John bay? La. Naapod siyang bodyguard ng Isukinong. Sige ba? Ako sa pukawon na kung amo be. Mo na gini yang kumpare. Ay, amo. Sa! Malay mo kumpare amo. Mamutaw ka lang ka! Ay, paano kayo naman kapangandam ko? Namukha mo ko sa magani amo na. Saan mo Dugay ba? man kay nanay mong ingon nga kumpare. Ay to. Tawagan, tawagan. Patuan rin. Namuka na rin. Pakurat pa gitu eh. Asun. Rerot. Ikaw to kumpare, dai. Pagkasa kong amo. Wala mo ka nag-quick math ba? Wala kaya mo katong niagi. Dre, kaya kitawag ka? Kasi, barigdam mo. Oo, naa dre. Nilat si mo. Pang. Ha? Ano, wag mo kauban ya? Nakating siya, patulong din siya sa pare mo, boss. Lain. Mura. Oh, yeah. Tulad. Ay, isa ko, boss. Wala man, nagpapaliwanag lang. Kasi, Oh, naa dito. Naa ito, nagsulat si mo. Dalasa ka ha, kay hawaton ako to imong kauban nito nga imong giingon nga nay mo abot. ay, gaya po mo yun. Ganihan ako yung kaabot mo. Ito mo yung dunga, nagpunan ako yung gabi sa mukha. Namayawan mo gabi eh. Wala ba akong ipatatag sa mga asawa, no? Tungod lang ninyo. Nakakulo ka nga, sa kasada ko natulog. Ganihan dito, nabot atong isa o sa labas ato siya ikuha na ni Ron. Wala pa ko'y kwarta. Wala pa ko'y kadulog sa kong asawa. Pa akong timplang kape. Ang asawa mo yun, wala ko'y kaon. Kami binunggan na ni ba? No, ang iyong ni mo tagahan ka naman kwarta. Tato, ari mo isa. Abot na, ano ka? Pamuto na to kadot. Lugay, kung biya kayo to. Ang nako siguro ni nang ipaabot mo sa akong para ano mo No. Kato na po ni kauban. Lah. Isa abi. Ila man gid ko ani ba? Pag mao mo ginitong bodyguard di paring jud ba katong naibanda nga bigis. Oh, bigis ni nun. Bigis. Maula gid ni ba? Taruhon gid tago sa dako gamay do. Mao gid to ba? Saon man ako ba? Strictor ba kini yang bodyguard nga murag banda sa beaches ba? Isug ra ba kay misturya? Hey! Di bahala na sila na si Pariyogi dia. Tago-tago pang murag nagbaok. Ang murag nagbaok. Murag wa makita sa ako ang telescope. Pick.
Tuo siya buwa magitan. Hoy! Ay! Boss, ay boss ko. Kasi paring doon niya, boss. Nganong magsinggit-singgit man ka diya. Dol. Ya, boss. Oh, dol dire. Dire lagi. Ano magsinggit-singgit man ka diya mga bungol ta? Oh, pag hinay kita nga yan ng bao. Boss, slide mo. Oh. Kumalo ka ng bao, bungbong itiil. Boss. Ito, boss. Ay. Nasi pare John, boss. Nganong di ako kabistorya. Hindi kita tanay, itawag kay kanap kay Romdol. Tatsa, kaya brihan ako niya ko ang remote control. Wow naman! Sulod na, gusto pa may kipaabot mo, Pasko? Ay, sorry, boss. Yawa, ano mo pagpahan niyo, boss, eh. Ako amo mo'y kuyaw. Oh, nakahimo ka imbento siya ani. Asa niya ginuhon na ni. Yawa niyo. Sir, Sir, boss. tayo mong kumpare to. Una kung amo dito gipangita ka. Sir, boss. Oh, sulod na. Pre, gaya po di mo, oy. Lagi? Nusa mong gawin. Nagpinong kahugong ko, pre. Nausa na, dagma na po ka? Wala tandalan niyo pre. Talikod mo, pre. Talikod mo. Pre, oh. Slide. Wala ni. Na-slide ko dito sa mong dalan, pre. Grabe, panandalan niyo, pre. Mo kani danlog kay sa dia. Gaw, wag likod niyo eh. Samot ko nung dada pre. Sa day pre. Kanya mo bodyguard ba? Ano gusto mo na? Isog mo na. Aw, na gina siya isog. Sa tong nadunggan ako diyang isog. Isog ay bigat. Samot ang amo. Wala nga. Ay mo kumpiyansa na kong bodyguard. Kung makaya-kaya niyo na, mas makaya ko ninyo. Pre, naku. Bro, kuha na dito sa pagbayad sa sundam dito. Sa mga bala na to sa mga pistola dito. Sige, boss amo manager. Ako sa tong atimanon to imong gisogo. Kanya ato dito sa ako sa unahan sa tumoy. Maglili-lili sa dito dako masilip na mo abotay pa nimong mga kumpare ko no. Hay. Nya. Kanay mong mga kumpare ha. Pa abtik-abtika po na gamay. Nya, ato sa ko. Sige, hinay-hinay lang ko na. Bantay-bantay na. Bang! Ano na? Kabalan na ka. Yo, espiya mo sa'yo. Ay, ana. Yung espiya mo. Kakuan. Pre, lugaya gini yun. Pre, kahon mo eh. Punta na ba? Eh, sabi mo, sige, tindog din eh. Likod. Kanang- Likod. Kana Kasi maglili mo. Kaya mo bodyguard pre ba? Asan mo nakuha pre? Ay, gikan na nakuha pre. Gikan na kapisuhan dito sa kuan. Muntin lupa. Dili na mao tong nagkanta sa Bee Gees, pre. Dili. Katong nay Murag taliwat ra katong kami mga kanta nilang Still alive. Sabi ka naman niya. mo gusto na ngagod, pre. Ay, sabihin, inyong konteksto yung kong istorya. Nya, ito kayo tadrino, kayo mo yung kwarta. Oo, tama makanimo, pre. Mo ni karon, mo ni dia. Wala ko kasulod sa balay. Wala ko kasulod sa kwarto. Tungod ninyong duha. Wala ko kaon. Yung sama mo naron. Naman kay kwarta pre, di ba? Naka Nangyayari na gusto kasawa lagi. Oh, marami din na dyan, oh. Sino, ibutan na niya yung mga sloppy kwarta. Okay, item dire, pre. Item pa kuan lang do, naman daw akong kan, pre. Tagan tala mo sa akong password sa kan, pre. Item. Gusto mo, mura magkakuandre pre, mura magkakatong nasa katong isang nang sakit nga karon sa to dance monkey. Dance monkey. Kuan. Monkey disease. Monkey disease. Tanawar kong ngaw pre. Tanawar ko. Oh. Adiri mo ni monkey disease. Naunjog monkey. Ayo, na pre, kamo pa itabangan Ay, yung pre, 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 dali ba? Ang kuan ba, pre? Ang kaning kuan, pre ba? Kaning mawurag monkey. Maka heart of feelings. Yan ka na mo pre. Pero maka wala ko tagi nagpay ba. Oy, ikan lang. Iswipe lang ni, pre. Ang password ako sa item, item na pre, kan na pre. Item 466. GT 466. Oh, nya 69 ang Pila last. ba? Pila 69, 80 466 yan, 69. Oh, 69 ang last. Wala tayo problema ko taon niya. Ano na kung dalawon. Ano na lang? Ano ang si mong asawang minuto. Ay na lang, mga kwarta, pre. Ano? Ano yung kwarta na ni? Hey! Siguro ay na lang. Sunod na lang, pre, sunod. Lasa po nimo daghang kwarta pre, ikay kakahatag. Wa man dali ko kadulog gabi kong asawa no. Nya. Mangatag man ko kwarta. Sige, ang gusto ang dulog. Ang pila lang ko kasi man ako kauli. Abalo ka sa ko pre. Budulog ko sa kong asawa kay mura unlan.
Sa blabida, di masawa deh. Dili man. Lami kay kumot-kumuton pre ba. Ah, Pero pero wajong kita sa personal ni masawa ko di ba? ay kita na ka pohon. Ano po? Kita na ka. Sige na pre, matos ako pre. Kanon ra tong dalon. Kanon kay kanon na medri. Sa, pabili ka uban ka diri ra ka. Balik ko balo. Ikaw ni ato. Para mag Uban na mo, uban mo duha kay yung asawa ko kuyo-kuyo dito mami nang madaday hangyo-hangyo. Nakahatag ko sa pre. Oh. Halang pagsok sa ulo ka mo.